Ana ba ang kasakit, kasuko, kaligod o ang kanlipay o paglaban? Mga igsoon, kung kita nakasinati niini, atong inumduman nga dili kita ang unang nakasinati niini. Si Jesus nga gisakit o nagbitay sa krus ang unang nakasinati niini tanan. Diyos ko, ngano gibiyaan mo ako? Kini nga pagtuaw ni Jesus milanong pag-ayo sulod sa Kristohanong tradisyon nga naglampog sa laong nga misteryo sa pag-antos o pagbiya. Kini nga bahin sa Ebanghelyo dili lamang usa ka pagpahayag sa pagkawalay paglaom, kundi usa ka makapatandog nga pagpahayag sa kahigdagman sa kaguon ni Jesus, samtang iyang ipasan ang kabugat sa mga sala sa katawan. Si Papa Francisco miingon sa usa sa iyang mga pamalandong nga kini nga pagtuaw nagpadayag sa hilatihang kamingaw nga nagsinati ni Jesus. Usa ka kamingaw nga nagdugtong kaniya pag-ayo sa pag-antos sa tao. Iyang namatindang na si Jesus sa iyang panahon sa pagbiya nisangkit sa Diyos. Sa paagi nga nagpakita sa tumang kamingaw o kasakit nga nasinati sa kadaghanan sa ilang kaugalingong kinabuhi. Kini nga pagtuaw magsilbing nga usa ka kahinumdum nga bisan sa kahigdagman sa pagkawalay paglaom, ang usa wala man inusa. Si Jesus niambit sa maong pag-antos aron makahatag og paglaom ug kahupayan sa tanan nga mibati ug gibiya. Si Santo Juan Pablo II usab ningon nga kini nga pagtuaw ni Jesus dili usa ka pagkawalay paglaom, kundi usa ka pag-ampo sa anak nga naghalad sa iyang kinabuhi sa Ama. Kini nagpasabot sa usa ka gudlo sa laom nga panaghiusa uban sa Ama, bisan taliwala sa kasakit sa panagbulag tungod sa sala. Kini duha ka pag-antos ug pagsalig naghunagway sa hinadmon sa gugma ni Jesus ug sa iyang pagdawat nini alang sa katugsanan sa katawan. Dugang pa diha sa teolohiya kini nga pagtuaw nagpabanaag sa katumanan sa Salmo 22, diin ang salmista nagpahayag sa mga pagbati sa pagsaligway apan sa katapusan nakakaplag o paglaom o pagkamatimanon sa Diyos. Ang pagtuaw ni Jesus sumala ni maong salmo nagtutong sa iyang pag-antos ngadto sa mas lapad nga istorya sa kasaysayan sa kaluwasan. Diin ang pagkawalay paglaom isugat sa Diyos ng pagkamaunong. Mga igsoon, sa pagpamalandong ni upat kapulong ni Jesus, kita gidapit sa pagpamalandong pangkaniya diha sa iyang pag-antos o sa pagsinati sa presensya sa Diyos sa mga panahon sa pagsulay. Ang pagbati nga daw ibiyaan o sa kagamhanan nga pahinundon nga bisan sa gudlo sa laong nga kangitngit adunay dalan sa paglaom ug katugsan. Ang iyang kasinatian nga gibati nga daw gibiyaan dili lamang alang sa iyang kaugalingon, kundi alang kanatong tibuok katawan nga nagtanyag o kahigayunan sa pagsabot tali sa tawhan pag-antos ngadto sa Dios lupa.
Pusa mga igsoon, kini mao mga pulong nga gibungat ni Jesus gikan sa cross. Diyos ko, ngano gibiyaan mo ako. Nagdapit ka natong mga magtuturo sa pagdawat sa atong kaugalingong mga pakigpiso. Kay nahibalo kita nga si Jesus naglakaw niya ng samagdanan na atong yaptan. Kini nagdasig sa mas halawong kapag salig sa presensya sa Diyos. Bisan pag siya daw layo o ang pagkila pinag-agi sa pag-antos, ang usa makakita og lawong nga koneksyon sa gugma ni Kristo kinsa mipasan sa tanan alang sa iyang pinalanggang katawan. Kung atong sumadawon ang pagtuwaw ni Jesus, Diyos ko, ngano ibiyaan mo ako. Gikan sa cross, kini nagsilbing usa ka gamhanan panunod alang kanatong tanan sa realidad sa pag-antos, sa pagkamahinungdanon sa pagbutang sa atong pagsalig sa Diyos. Sa makapausap na kinaiya, kasakit, ug sa paglawong sa pagkabayan. Kini nagdapit kanatong tanan sa pagpalikod sa atong pagtuo, ilabi na sa mga higayon sa pagsulay o sa pagpangita o kahupayan ubos sa kasayuran nga niining atong panaw wala kita mag-inusa. Ang pagtuwang ni Jesus nagpahayag sa katapusang pagbiya o pag-antos na nagpalalog sa kauhanong kasilatian sa kasakit o pagkawalay paglaon. Ang pagtuwang ni Jesus diha sa krus nag-ingon, Diyos ko, ngano ibiyaan mo ako. Adunay dakong kahulugan alang kanatong mga Kristiyano na nagpabalaag sa gidagmon sa pag-antos sa tao o sa paglaom nga makakaplan diha sa pagtuo. Kini nahigayon naglambog sa kauyukan sa Kristohanong kasilatian, ilabi na sa panahon sa pagsulay at pagtiya. Bisan pa sa pagbating kagibiyaan, si Jesus nagpadayon sa pagsalig sa Ama. Kini nagtudlo kanatong tanan, nga bisan sa tudlo sa laong nga kagibiyaan, kita gitawag sa pagpadayon sa atong pagsalig sa Diyos. Gikan sa pagkawalay paglaom ngadto sa paglaom. Pusa, padayon kita sa pagbutang sa atong pagsalig sa Diyos. Luyo sa mga kasinatian na daw kita iyan sa tanan. Tungod kay siya naaga nato magpupungan. Wala kita nag-inusara tungod kay ang Diyos kanunay anak. Amen.